RMN Davao. Listen win. Listen win. Ano pangalan? Erika Lugas. Ma'am, anong kuhan mo na? DXDC magandang paminaw na yung balay. Dito tayo mga drama, pati mga balita niya, nindot yun siya. Di ka mga peke, di ka malili. Dili yun. Ano kay anak, ma'am? Nala, duha. Okay. Pero isa lang ang bana, no? Ayun, isa lang. Isa lang. Stick to one. Stick to one si mama. Maganda. Kay naabtan mo ka na mo, manaminaw sa DXDC. Siyempre, na kay magawat. Kay naminaw manggid ka. Atong init kay nga lechon manok dawata. O siyempre, nanay partner atong bugnaw kay nga soft drinks. Atod ka na sa atong RMN Listen Win sa DXDC RMN Davao. Unsa ikasulti ni Ma'am Erika. Salamat kayo sa DXDC. Number 1 dyan mo din sa Tubigon. Yay! Kay nagawas-awas gid ang tubig diri no. Oo, saway ka na pagpangatit. Daghan gyud na buhong silang tubig dinhi sa may barangay sa Purok Tubigon. Hindak bayan sa Davao. Opo si Radyo Man Joy Beray, kini si Radyo Man ay ni gining tadungan ta. Tatak RMN. RMN Davao. Listen win. Listen win.